Ay mga katikdik, ang among sudan karon kaning manok kay gitagain man sa papa ni Kate ug manok ipaihaw niya. Ya karon amo na ni siya ihawon kay sudan pa yapon. Nga katik-tik, nagpis-pis na ko sa manok. Oh. Ni, kuti kaayo kay daghan suboy ning manok kani. Suboy. Kitay anak. Daghan kaayo ani nga kuan pa ani kay ambot maura magnangarol siguro ni manok kay daghan masuboy suboy sa Cebuano subol Surigao nun suboy nagluha-luha na lang tayo sa kainit. Ay, mga katik-tik mo, kuan sa ko kay nagngis-ngis na. Ambot o kain si Wako mo, tanya ni papispison. Beh, tubig. Atang nang isa lao. Ha? Pero Blinky! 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 Unsa man? Ikaw ang sunod? Ngayon, kamakadaog pa. Hi mga katik-tik, mauni among sudan ron panihapon, manok, unya ang sagol, naay tangad, naay kulikot, naay atsal, naay sibuyas dahon, bombay, ahos luya, sayote, kamunggay. Pagkalami dyan yung mga katik-tik og luto na. Mga katik-tik, magsugod ako pagluto. Araw na ko diri sa among butin, nilutoanan. Ilunod na ko ning ahos. Dayon sibuyas, bombay.
Dayon luya. Pampawala sa lansa. Nagpala, wala sa langsa. Sunod, ang manok. Mga katik-tik, nakaman pa ni maho mo, humot, kaayo. Ako na nagigisa. Bukala na lang ko ni kay lat-anasan. Kay di man ko makadot mga katik-tik o largohon. Haman sa cube. Mga katik-tik at ngayon lang ayong donisyon. Kung magmahal, ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay na ika'y walang katulad, tunay na ika'y di magbabago. Mabuti ang Diyos na siya sa atin ay nagmamahal. Sir. Right. Ang donisyon daw nagkantama sa pinupuri. Pinupuri, sinasamba kita. Dili ko nang iyang tono na. Masa naman sila? Diri sa mi, naglingkod-lingkod isa mi diri sa balkon kay gilatan pa to ano sa taon to latay og mahubas tong tubig nga gisabaw na. Panlunod na po tong mga lamas og lata na pero wala lata. Dugangan na sa sabaw. Timungaan manggusto ka og tulo na daw to mga itlog o mga anak. Ay mga katik-tik, ako nabutangan og tubig kay nubas na. Naman tubig. Kani butangan ng tubig, nagsiri-siri naman na. Nagkuba na saan? Maura tong sa bawah? Ako na ilunod ning kulikot at sal. Unsa ni? Kulikot kapon. Ana. Masarap nga sarap mga katik-tik. Bukal na siya. Pisamutin. Taan lang sa mga smile. Hi mga katik-tik, ilunod na ako ang sayote. Unya, palutuon na siya, pabukalon, palutuon siya ang sayote. Hampa ang kamunggay. Hi mga katik-tik, ilunod na ko din kamunggay. Last na ni.
Nya dali na mo diri mga katik-tik kay mga unang tadayon panihapon. Magkatilaw pa mo ani mga katik-tik na salip ang mata. Hilaw tapos kay base madayonan. Agay, nahayang ko mga katik-tik. Oh, ikaw na. No? Ako mo rin ako nabuhian ng kamunggay. Pinaksiw ako sa gulang kamunggay alabati talong kabuok. Busog na ko ana. Bahala og dili mga ang ako mga sakop kay ako. Favorite man ako. Mga katik-tik, mga onata. Lami kayong ako sinabaw mga katik-tik og naa pa lang mo diri patilawon ta jud mo. Hi mga katik-tik, maratong among vlog. Hinaot nga nalingaw mo, amping mo kanunay. Bye-bye!